Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Igala, padayon ta sa atong pagtuon og salamat sa imong kakugi, salamat sa imong dedikasyon o salamat sa imong kasing-kasing sa pagpangalagad sa Dios. Atong basahon ang kasulatan o ang atong tema nga isugutan karon mao ang katunan ta ang inigsuon nga gugma ug bansayon ang atong kagalingon niini. Usbon ko, tun-an ta ang inigsuon nga gugma ug bansayon ta ang atong kagalingon diha sa gugma. Roma 12:9 ngadto sa 16. Okay, taas sa nigsuon. Ako nang basahon ang kasulatan. Matud pa diri sa Biblia, Roma 12:9 ngadto sa 16. Pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likay ang dautan og hupti ang maayo. Pag higugmaay kamo pag-ayo, ingon nga mga magsuon diha kang Kristo og pag tinahuray kamo. Matud pa usab, pagkugi kamo ug alagari ang Ginoo sa kinasing-kasing gayon. Paglikay kamo tungod sa inyong paglaom. Kung paglipay kamo tungod sa inyong paglaom. Pagpailob kamo sa inyong mga kalisdanan o pag-ampo kanunay. Bahini sa inyong mga kamtangan ang inyong isig ka magtotoo nga anaa sa kawadon. Ug dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong naglutos kaninyo. Panalanginan niya og dili tunglohon. Paglipay kamo uban sa naglipay ug hilak uban sa naghilak. Parehasa pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo, dili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo paka maalam. Okay, mao to mga igsoon no ang bersikulo sa Biblia nga atong gibasa. Okay, ato nang isay-say. Adunay lain-laing pulong ang gugma sa Griego no. Ang pulong pilio naghulugan og tawhanong kaibog uban ang kusog niini sa pagbati ug kani mga sentimento. Kaning eros unod-nun ni siya nga gugma no o kinaiyahan kini sa kaibog sa tao. Ang pulong agape tumong nini mo ang pinakataas nga pinakahingpit nga klase sa gugma. Mao kini ang balaanong gugma nga andam mo magsakit no alang sa uban, alang sa mga kabos, bisan pas mga kaaway ug nagtudlo sa klarong kagustuhan sa kabubuton sa naisintro kini nga ngadto sa balaanong pagpadayag. So kaning gugma nga agape. Si Kristo mitugyan sa iyang kinabuhi alang sa mga magsasala tungod sa maong balaanong gugma kini gitawag nga agape. Apan si Pablo nagsulti nga ang gugma praktikal nga kinabuhi sa sumusunod ni Kristo. Sama sa iyang sinulat, ang gugma sa Dios gibuo sa atong mga kasing-kasing pinagi sa balang espiritu kinsa gihatag niya sulod kanato. Kung ato kanang mahinuman naa kana sa Roma 5:5. Ang balaanong gugma dili magpakak tungod kay matarong kini. Usulti kini sa kamatuoran sa pamagi sa kaalam ug kaluoy. Dili maayo ang pagka makaron ignon sumala sa Biblia. Atong isugid ang atong makasalanan matag higayon ngadto sa matag usa aron walay garbo o pag mahinambong nga magpabilin sa atong kinabuhi. Isugid ta nga atong gugma kang Hesus kay siya lamang ang nagluwas nato pinagi sa dakong buhat niya dito sa cross. Ang balaang gugma nasilag sa yawa o mga buhat sa yawa o sumala pa sa pulong sa Dios dili mahugaw, dili makakon, dili hiwi o dili matarong. Ang gugma dili mooyon niini nga kinaiya no apan magsuporta sa tanang kahinluan, kamatuoran, katarong ug pagkamatarong. Ang gugma nga balaan nagtudlo kanato sa pagigugma sa mga kaigsuonang lalaking babae diha sa Ginoo, diha sa paghatag, sa pagpakabana nga walay reklamo. Ang atong sinsiro ug mainiton nga pagpangalagad mabati nato no sa tinuay gayon sa atong gugma kanila. Usa niini ang paghigugma ay sa mga magtiayon. Kinsa katong mga lagad sa ebanghilyo sa pulong ug sa sinulat, iyang pagpangalagad adunay espirituhanong kalayo. O bisan pa sa taliwala sa kaaway kay siya hugot nga napundar sa giyas Ginoo.
Siya nga nakasinati og kapakyasan dili magpakawalag paglaom, kay si Kristo mao ang mananaog. Ug kung nagatubang siyang mga pagantos ug mga kalasdanan, magpabilin siyang masaligon ug mapasinsyahon. Bot ipasabot nga magmalahotayon sa pagampo uban sa pagtuo nga walay pagduha-duha. Kay ang Ginoo nagatubag sa atong mga pagagulo para sa uban ug sa atong kaugalingon. Kung makita nimo ang imong igsuon sa pagtuo nga nagantos, alalayan nimo, no? Ubanan sa ilang mga kalisdanan. Kung kinsa pod ang muduol kanimo, tabangi, no? Ablihang imong kulingon sa dakong kalipay sa pultahan kanila. Kaya ang Ginoo mo pilo-pilo sa panalangin aron mutagbaw silang kanilang nga mga gigutom, no? Ang presensya sa Dios ana kanunay sa tanang nahigugma kaniya. Okay? So buta sabot ni igsoon nga pang serbisyo gini. Bueno, ang atong padayon, no? Kiingon pa nga kung maangkon na ang panalangin sa mga pag-antos niadtong gibanhaw gikan sa kamatayon, ang uban magtutuo magmaya ug magmadasigon usab sa pagtuo tungod sa nasaksihang kadaugan ni Kristo, no? Apan kung adunay usa nga maghilak tungod sa unsa nga hinungdan, no, na nahisalaag, ubanan ta ang maong pagantos. Ayaw ikaulaw ang paghilak, no? Paningkamuti ang panagiusa diha sa simbahan isip pamilya sa Dios. Ayaw una ang bahandi, dungog ug gahom. May mga kahilayan sa kalibutan, apan musimpatiya sa mga kabos ug niadtong nawad-an og paglaom sama nga si Hesus nakig-uban sa mga nagbalatian og mga tawo nga gipanwayan ug bisan pa sa mga patay. Ang atong Ginoo mao man ang ministro, no, sa mga masakiton, mga gipanwayan o katong mga matay nga gibanhaw. Ayaw isipa imong galingon nga labaw og edukasyon o taas kay sa uban. Ayaw pangayua sa Ginoo kung apan pangayua sa Ginoo nga mamuhat diha kanimo sulod sa kongregasyon sa simbahan, no? Ikaw muhimo sa mga paayong butang, hupay, muluwas, musulbad sa hingpit sa mga problema. But ngunit nga dili ka makig-away. Kapoy kayo hunanaon may no nga mga Kristohanon magunay og away. Hinoon makigtambayayong sa matag usa nga may pasensya kay ang Ginoo usa. Usa ra ang Ginoo, ang iyang kaluwasan usa. Usa ra ta, no? Walay makapuli sa iyang espiritu. Hinumdumi nga dili ikaw naghatag sa kaluwasan. Kitang tanan nabuhi ubos sa grasya sa Amahan, sa Anak ng Espiritu tungod sa iyang gugma. So kanang atong maigsoon diha simbahan, higugmaon ta na sila bisan unsa pa sila, kay dili man sab kita mo ay nagpili kanila labaw sa tanan, dili ra ba kita mo naghatag sa ilang kaluwasan, no? Ato lang lagaran sila pagkampo ta igsoon. Langit nun nga Amahan, og pasalamat kami sa milagro nga imong gihimo sa mga kasimbahanan. Itugyan namo ang among gugma, among pasensya, among kalipay, pinagis pagpuyo sa imong balang espiritu sulod kanamo. Pag hinulsol kami sa sala og nakabaton sa pagtuo sa buhing Kristo, abangi kami nga makalahutay sa pagpakuyanap sa imong gugma, dili lang sa pulong apan sa buhat. Ubani kami o Ginoo, tipigi kami sa imong mahimayaong paglaom. Amen. Dunay pangutana igsoon, unsa nga klase sa pagpakita sa gugma sa Dios nga imong nakitang pinakaimportante o kinahanglan sa inyong tigumanan o sa inyong Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana o opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.